na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Tulukong Paraiso. Ay, ikaw. O asa mo tong inahanin mo, nagdali mo tuglakaw. Pa, aton ko nun niya si Noy Verdan, ang pulis. Kay dadon ko nun niya aron makigatubang kang Brian dito sa gitrabahoan ini. Unsa? Pasabta ko ko, be. Pugso niya kuha si Ilona pa. Magdasyag pulis aron kaon si Ilona. O gatubangon niya si Brian dito sa restaurant nga gitrabahoan ini. Payang pagkawawan si Brian. Naunsa maning bayana? Mangita lang yung sigdugal kasamo. Maong gani. Nagbaso noon ko nga akong gisultihan sa tinuod. Maadlok magod kong malimot niya, oy. Paon sa may buhaton na to, ha? Agpaso na ko. Di na kinahan na magdada pa siya pulis. Pero nagkuhaw si Luna. Stilan ganyan inahanin mo, eh. Dali pa. Sige na, agpasa na. Mukuyog na ba siya na ako? Ngariyo na ko. Asa man ito siya, ha, Lydia? Ay, di lang yun nahibawan ang ilang mga lakaw, Lodi. Di gani na siya mopuyo dinis bay og duugay. May gisurveillance to sila, mamanay na dunggan ako. Unsaon nga hangtod karon naa pa may daghang mga badlungon, mga adik. Nahibaw na ba ato unta siya sa kuntuyo? Aron kwaon to si Ilona. Mihisgot bitaw siya pero desidido mang laki nga. Kuan, makikuyog niya. Nganong pugngan man sad nimo, oy, mabdos naman. Batanon pa si Ilona, oy. Ugwa ni masuhito anang tohana. Unya kay nagkasabot man sila, dawata na lang gud na. Oy, di ko parehas anang ubang ginikanan. Naog mo halalang dayon kung mabdos ilang anak. Uy, ayo ni ikasulti ni babayhana. Nga nolo de, unsa naggisulti nimo? Ay, wow, ay, arin ako. Wa man ka si Berdan ya. Ellen, patutyan ng anak mo, naghila ko. Uy, may anak na si Ele? Minyo na? Ay, oy. Ay, hibaw ka na. Kabaguhan ros mga batanon, mga millennial age ba. Patuyang las ilang gusto. Mao lagi nga naingon ko nimo nga dawaton na lang nato. Ang mag-isa likway pa, ginikanan gud ta. Sige, oy, arin ako. Arin ako. Lule! Lule! Nga lumiapas ka? Was Berdan? Ay, baba. Salamat tao. Unya. Unya, unsa pa? Ako'y magkagatubang anang animal nga Brian. Ug bawion ko gyud si Ilona. Tana! Si Mama ug Papa, Miana. Ugwa si Noy Verdan. Ay, salamat. May hinuon. Gisinyasan ko, Papa. Ato na tayo, Re. Wala ko maaptis Berdan dito. Bukuyog lang. Bukuyog lang kulod. Mas mayo lang nga nasa kong mag-isod ni Brian. Uy, kami na lang si LB, oy, men. Kay wala ba kay libog? Dayon ka lang oyon. Sige na, Elvera, tana. Andam na bitaw ko, Ma. Puni rin kwarta na ko, bihamin. Diret, Lord, diret. Dahil lang kinyintos, oh. Kuan man, nakapakaw mo ko ron. Sige, ayaw mo. Kalma, ha? Kalma sa mong pagpag-isulti, Brian. Ay, unita ng buot ni mo. Ay, kung tudlo, men. Tana, Elve. Iad ay sa din magtrabaho. Mga mahal naman yung mga kananan din, eh. Bitaw. Mao nga, ayuha lang pagpakigsulti si Brian na. Mauman kay inyong sabot nga mo-off unya siya sa hapon. Pwes, sa gawas ko makiksulti niya. Sige, Ma. Mupakita lang ko niya. Unya, paabuta lang ni nga magkuyog. Huwat lang unya sa labi, Ma. Kaya di lang una na kusultihan nga nagkuyog ta. Nala, sige. Katingalig mo simpat nagmakakita na ako. Mao man sabot na mo nga tultulan ko niya sa ilang ipuy-an ni Ilona.
Giingnan ko siya nga, gimingaw ko sa kong igsuon. Sige na ma, dinay lang ka. Naadiha magtrabaho si Brian oh. Huwat lang ha. Oy, ay sultihin nga kuyo ko ha. Aron dili magkasibat. Di sab tingali ingon ni anak si Brian maoy. Og mao na ipakita niya. Masabot nga dili siya seryoso kay Ilona. Tungod kay mahadlok man siya nimo. Sige na ma. Arion ako siya. Yan na si Elvira. Nagpaigod din mo. Brian? Hi. Nagkaparanggit ako. Ato. Aron na. Taas mo panahon nga magkahimamat. Naibaw na siyang nagkita ta. Nagsulti. May hinuon kun mao na. Manawag na ta sa second floor. O gato tas parkingan na. Manakay di pasahero. Bri, may isulti ko nimo. Ha? Unsa man? Kuyog rin ako si mama. Hain si Ilona. Ma, please. Pasanggi ko, Elvie. Ma. Hain si Ilona. Tuwa sa gipoy ana mo. Ma? Unsa? Unsa ma? Kawa ni may uwag taon. Mama, ha? ay, naiugitan o tas mga tao mao. Mabiyak ko rin ba? Bri, sorry ha. Dahil ko nang ipaabot na may tabo ni Elvie. Sige. Dili ko ilikay o ilimunin nyo ang among nimutangan na. Sunod mo na ako. Manawag ta sa second floor. Sa parking anta. Dali na ma. Ayaw liki pag binastos ba? Hilom. Kulbaan man ko. Nga naman ni. Huwag manunta ko makunahon na og ngilaan. Ngano ka? Kulba gyud. Kusog ang pitik sa kundukan. Mainom kog tubig. Mayo kay wa pa mawa ang kabugnaw sa tubig. Medyo nawa na nga nakainom na ko. Alas 4 naman na ihapit. Ay, gusto na ituwid. Nainumdum ko. Maingon si Brian ako nga moadto kuno sa iyang trabahoan si Elfie kay gusto makikita na ko. May na yun bakaw. Muanay ka siya. Umuot tingaling gikulpaan ko. Namin din magpuyo na pita. O kanang koral nga kahoy. Namin diha. Sunod lang mo, Elvie. Padayon lang, Brian. Unanda mo ha? Ano may baw si Ilona? Nagsunod bini mo. Tingalig palikayon mo sa Ilona. Wala na untang kumusugot nga dadon mo din ni ma'am. Kung mao pa na akong tuyo. Sige, sunod mo. Sunod lang mo. Ma, ni Aneta. Og laing dapit ning atong gitumban. Dili ni atong dapit. Dili atong kaugalingon. Mao nga mahimo bakal malang. Di sab na ilang kaugalingong bahay ni Brian. Nahibaw ko eh. Kanang animal ay. Hatagi sab gud og respeto si Brian, ma. Ha? Respeto sa imong mata. Dali na. Sweetheart. Ablihibi. Oo, nana. Te, ma, Dayon mo. Sud lang. Siga man ang mata ni mo. Nagtuo ka nga dili matutulan ng gipuy-an mo? Ha? Kwarto lang? paamin ako, ma. Biyao na, Brian. Gusto ko magkisulti kang Ilona. Dili, ma. Kung unsay pagkiksultihan mo na ako ron, gusto ko makadungog si Brian. Ma, please. Hapit ako, mga anak. Dili ko gusto nga magkasiluay ta. Pasalo ako sa kong paglayas. Minor di edad ka pa, Ilona. Og may dako pa min katungod si Papa nimo pagbawi nimo. Ha? Unsa ibuhi nimo anang Brian? Ang itsura lang?
ang iyang kita sa restaurant? O gusto man nila yung mutagan ni mo ron, ha? Kwarto lang. Maninguha mi nga makakita og ikong kapuy-an, ma. Asakti na lang ko ninyo. Kung usay gusto ninyong papa, kung gusto ko ninyong kuhaon, dili og di ko mukuyog ninyo, ma. Sorry na lang. Dili ko gustong matawang akong anak gawa ang iyang papa. Kahilas si mong manulti, day. Wa ka pa mahibaw ang nagipanulti mo, eh. Mo'y gipalabi ni mo ning higayuna ang gugma? Ha? Gugma ang giatay? Mama, uy. Dito paghuwat sa silong Elvera. Ma, Gugma? Nagtuo ka nga mabuhi ang pagpuyo ini tungod lang sa gugma? Sa kundat? O kung mga nakanaon sa man? Magkahata ka na sa kinahanglanon sa bata, kanang lalaki yan. igo na, ma. Ako din gusto. Basta ka di ko mukuyog di mo. Di na ko biyaan si Brian. Dili, ma. Ma'am, ipasalig ko isaad ko sa mo. Nga dili ko pasagdan si Rona ug ang among umabot ka anak. Nagbinahalay mi, ma'am. Wa na sa hustong pangidaron si Elona. Wa sa hustong pangidaron. Dadon ko siya. Ako ning katungod ka inahan ko. Sige, tara Elona. Di lagi ko, ma. Mamauli na buti. Di ko mukuyog ninyo. Elona, pato ha? Pasalamat ka. Nga nagtinguha pa ko nga kuhaon ka. Di ko, ma. Nga kundugan. Ma! Ma! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!